nga nagbugtaw ka sa maayong kapalaran. Kauswagan sa panginabuhi kun ang usa ka dalaga nga magdamgong nga nagdagan ug dunay nagukod kaniyang tawo, dunay nahigugma kaniya sa tago ug sa dili madugay ulitawhan siya ug tanyagan ug kaminyoon. Sunod, dagom. Kung makakita kag dagom sa imong damgo, magkahulugan sa katalagman. Masakit ka ug dunay madawat nga masulubong balita. Kung dunay tanod, kung hilo, masanta ang mga kadautan. Sunod, dalaga. Maanyag nga dalaga sa imong damgo nagkahulugan sa malipayong pagpuyo o kalipay sa paghigugma, babae o lalaki, minyo man o ulitaw. Kung batig naong ang dalaga sa imong damgo, mapakyas ka sa imong pangandod. Dangoy-ngoy or hilak. Nagpasabot nga makaangkon kag dakong kalipay, liguon kag halok sa imong minahal bisan ug wa kay kaligo. Sunod, daot. Kung magdamgo kang midaot, angay kang malipay kay motambok ka na. Bali siya ang meaning. Daygon. Panahon karong panahon na Disyembre daghang manaygon. Magdamgo kang manaygon, mulampos ka sa pagigayon ug paghigugma. Maayong biyahe, panaw or maayong abot sa imong umah. Sunod, demonyo. Pag-amping sa imong lawas, dunay balatian nga moabot. Dunay mga tawo nga motintal kanimo aron matumpawa ka sa kadautan. Sunod, diamante or diamond sa English pa. Malungtaron nga paghigugma, malipayong kaminyoon. Kung makadamgo kag mga diamante, makabaton kag hinigugma nga matinud-anon, kanyagan kag kaminyoon. Ang usa ka asawa nga magdamgo niini kinahanglan nga mamubho dayon og samuyaw, kay liguon siya mainitong mga halok sa iyang bana. Sunod, diborsyo or divorce. Magdamgo kang nakigdiborsyo o gidiborsyohan bahinoon, makabangi kamo sa imong hinigug diksyonaryo o dictionary. Ang pagpakita sa diksyonaryo sa imong damgo nagpasabot nga doon na kay ikabangi nga tao nagkahig ulo. Maghulat ka sa gugma sa imong hinigugma. Kung imong makita ang mga titik o letra sa diksyonaryo, mapasundayag ka sa imong kahibalo at ubangan sa daghang mga tao. Sunod, dila. Kung magkaon og dila sa baboy, baka ug uban pa, mo travel kang malipayon kay imong maangkon ang dakong kabulahanan. Kung imong makita ang usa ka tawo nga mopadiwalwal sa iyang dila, pagbantay sa mga libak. Diploma. Kung modawat ka sa diploma sa usa ka graduasyon, himong maangkon ang taas nga katungdanan. Ang dalaga nga makadawat sa diploma makauyab og tarong. Doktor. Kung ang doktor moduaw kanimo, nagkahulugan sa kaabunda sa kwarta. Kung ikaw moadto sa doktor sa iyang klinika, magbantay ka sa imong panglawas kay malagmit masakit ka. Donkey o kabayo. Kalambuan sa imong patigayon. Bayran ka sa nakautang kanimo, higugmaon ka sa matuod. Apan kung ikaw patiran sa donkey, magkaaway ka mo sa imong uyab. Sunod, dragon. Suliran nga dako. Kahatagan o kasulbaran. Dragon.
Suliran nga dako, kahatagan o kasulbaran bisan daghang kalisdanan ang naagian. Kung buutan ang dragon nga mopaduol kanimo, kauswagan ang imong mapaabot, kaisog. Mamubho dayon og samuyaw ang asawa nga magdamgo sa dragon nga buutan, kay duyanon siya kuguson sa iyang bana. Drogas. Kung magdamgo kag drogas, limbungan ka, mahulog ka sa kompromiso. Apan kung imong isalikway ang drogas sa imong damgo, imong maangkon ang kalampusan sa imong gugma. Dugo. Kung dugo nga gikan sa samad, magkahulugan sa balatian o sakit nga motakboy sa nagdamgo. Kung mamansa ang imong sinina sa dugo, doon na kahigala nga magbudhi kanimo. Dugo nga tibuok, nagkahulugan sa umaabot nga kwarta. Kung lasaw ang dugo na imong madamguhan, maputos ka sa mga libak. Dula. Dula or dula. Kung ang dalaga magdamgo nga nagdula, labi na og bola ang duaan, makaangkon sa gugmang matinud-anon. Babae o lalaki nga magdula sa bola, makaangkon sa dakong kalipay o kauswagan sa kinabuhi. Sunod, duwende. Kung makakita ka gamay nga duwende, ang imong madamkuhan or kung gagmay og mga dalunggan ang duwende nga imong madamkuhan, dunay moabot nga balitang masulub-on gikan sa kabanay sa halayong dapit. Kung mga dagkong dalunggan ang duwende sa imong damgo, mapaabot ang kausbawan o kauswagan. Duyan. Kalinaw sa pagpuyo, pagsinaptanay tali sa naghigugmaay. Kung maputol ang higot sa duyan o mahulog ka, imong maangkon ang kapakyasan, talikdan ka sa imong uyab. So maulang ka to karong adlaw. Ug daghang salamat sa mga nisuporta sa akong YouTube channel. Please like, comment, share and subscribe. Thank you very much.